Ang Ginoo manaa kaninyo, kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iya mga tinunan, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong kipasan ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugog, sundan ninyo ako, kay malumo akong mapaubsanon sa espiritu o makapahulay kamo. Sayon ang yugog akong ihatag kaninyo o gaan ang ipapasan ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Usa ka mabungahong adlaw kaninyong tanan, Hulyo 16 karong adlaw 2026. Unya piyesta karon sa akong parokya sa sa wa pa kumasahin sa Lubok, ang parokya sa Virgen del Carmen sa lungsod sa Balilihan. Mo nga akong mainitong pagtibaya sa mga parokyano sa Balilihan, mga katawhan sa Dios nga mga deboto sa mahal nga Virgen del Carmen. Happy Fiesta Balilihan, my former parish. Gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mga igsuon, kasabot pa ba mo aning pulo nga pasaan? Tingali, daghan ninyo na makasabot ni ini. Ang lukdo, ana ibutang sa ang karga. Ang pasaan, ari ibutang sa abaga. Na? Ang gigamit sa Ginoong Hesukristo karon pasaan, dili lukdo. Nga naman nga, ingon maginog, sayon akong ipapasaan kaninyo. Unsa man diining gitawag og pasanunon. Ang pasanunon nagpasabot og kabug-at. Burdens. Nga sa atong kinabuhi bay daghan tag pasanunon. Daghan tag pasanunon adlaw o gabi. Ang mga masakiton gapasaan sa ilahang mga maintenance medicines o sa ilang regular nga laboratory o cardiac panel, X-ray, ultrasound, MRI, biopsy, labi na taon sa mga na biktima o sakit nga cancer, pasanunon. Ang mga mag-uuma karon nga kamalisod, wanay klarong dagan ang panahon tungod sa climate change. Magtanom sila initon, usahay magtanom uwanon. Init karon pagkaugma gabaha na sad. Way klarong support ang ilang pagpanguma. Way klarong irrigation. Way klaro kay mahal ang binhi. Ang ilang ani kuwang ra isuhol sa ilahang mga gipang suhulan. Daghang pasanunon. Ang pari na ipasanunon sa parokya, daghang mga tawo nga di makasabot, daghang mga tawo nga usahay nga maora poy mo away o mubugno sa pari. Sa lungsod, sa lalawigan, sa kongreso, sa senado, ato mga magbabalaod, mga politiko, daghan baya po sila gipang pasaan. Mga ginikanan, kapasan sila sa kalisdanan, unsang pagpatubo, pagpadako sa mga anak. Sa Ebanghelyo karon ingon atong Ginoong Hesukristo, sadyon akong ipapasaan kaninyo. Unsa may buti pasabot niini sa atong kinabuhi? Nga bugat ning atong kinabuhi. Pero unsa may makapagaan sa atong kinabuhi, kanang gitawag og the love that we show to our work. Maura gyud na. Mga dili tanang trabaho nga hago, bugat. Manina, dili tanang trabaho nga hago, bugat. Daghang mga trabaho nga hago pero gaan. Wa na magpasabot nga og tigkubkob kag kanal, gihaguan, gibugatan kasi mong kinabuhi. Tanawa na mga kamanero sa DPWH, sa gamay ra sila sweldo usahay, bisag init ra sila, casual job order, sige lagi ngisi. Tanawa tong manager usahay atong kompanya, sige mugot. Sige kasuko, sige kampad ang temper, nga aircon ng tayang kwarto, nga pa snacks na ihatod sa sekretary, inig human o break sa trabaho. Yan naman, sa may makapagaan sa itong kinabuhi, when we have the love. And that kind of love that we show, we do to our work, is the love that is coming from Jesus. Coming from Jesus. Kana ran jud gugmaha makapagaan sa atong kinabuhi. So ang kinabuhi naay pasanunon, pero kinabuhi gaan kung naa ka uban og diha ni Kristo. Amen.